pagampo atong pangayoon sa Ginoo ang panalangin nga dunggon ta sa atong mga pagampo kuno sa atong ampo nga para mahatag sa Ginoo kun unsa atong pangayo. Mao na diya nga manguros yun ta. Ang pagpanguros ato usab sa pagsimba. So diha din nato kun makuha ang atong pagsimba, di ba? Manguros yun ta. Tungod kay pinaagi niini atong gihimaya ang Santissima Trinidad. Ang kahulugan sa atong pagpanguros mao nga ang kahulugan sa Dios atong ibutang sa atong hunahuna sa atong kasing-kasing o atong buhaton o kinabuhi. So kinahanglan di sa atong pagpanguros ato ko di ay kinabuhi on ato kung kahulugan nato ba atong pagpanguros. Kay mauman ang pagampo. Ang simbahan naghatag og indulhensya partial sa muhimo sa pagpanguros diha sa kahimtang sa grasya. Busa mga kaigsuonan ug nasayra nato nga gikan sa unang mga Kristohanon sa panahon sa mga apostoles nga kining pagtimaan sa cross gibansay sa ilang mga panahon. So mao kong giingon nga gikan jud sa sinugdanan hangtod karon nga buhi pa ta na gyud tay mga pagpanguros mao na nga kinahanglan tudluan gyud nato ato ang mga kabataan sa insaktong pagpanguros. So naay mga pagsupak niini sa mga lain-lain natong mga tinuhuan, mga igsoon natong lain-laing reliyon. So makapasabot na ta pag-ayo ngano nga manguros ta. Kining mga igsoon natong mga protestante o lahi og mga tinuhuan kanang pagpanguros kung timaan sa krus, usa ka minaumao lamang sa mga Katoliko kay dili kini mabasa sa Biblia ug ang kahulugan niini. So mao ni mga pagsupak wa nang mayon sila nga wala jay mabasa man tinuod litra por litra. Pero nato verse na kog ingon sa Juan 13:1. Ug kanang krus dili daw angay nga pasidunggan tungod kay giingon sa kasulatan diya sa Galatias 3:13. Tinunglo ang gibitay sa kahoy. So kita mao ni mga pagsupak sa mga laing mga reliyon. O kanang pagpanguros mao'y patik sa mapintas nga mananap. Mga mapintas daw mga mananap kanang mga rosnana siya sa pinadayag 13:16. Mabasa na to na diya sa ato ang Biblia. Gipugos sa mananap nga mapatikan ang tanang tawo inila og dili inila dato og kabos ulipon og dili ulipon diha sa tuo nilang kamot og agtang. So mao nay mga pagsupak sa mga laing tinuhuan. Ug ang mga Katoliko inay nga si Kristo mao'y simbahon, ang krus na hinuon ang gisimba. So mangutana ko ninyo sila sa atong pag-ampo, krus ba di atong gisimba? O dili. So pag makatubag na takong musaka sila sa inyohang balay. Nanay mo yung mga giya. Kay diya sa ilang panahon sa pag-ampo, nagkanayon. Simbahon sa makalibo ang santos nga kahoy. Walay mabasa sa Biblia nga si Jesus nagsugo sa pagpanguros. So mao to ilang mga pagsupak. So klaro man jud kayo. Pero wat hinumduman wala man nato nga ingon nga gisimba nato ato giluhod-luhuran. Kundi usa siya ka simbolo kay siya diha gibitay sa cross nagpakamatay. So dunay mga mga pagsupak sa mga laing tinuhuan. So naay tubag ni ana. Tungod nga kaniadto ang cross simbolo sa pagkatinunglo tungod kay mauman kini ang gibitayan sa mga kriminal diha. Mabasa nato sa Galatias 3:13. Nga atong
nabasa diya sa Biblia, apan ang plano sa Dios sa pagluwas kanato mao ang pinaagi sa iyang kamatayon dito sa cross. So diha sa atupan sa kamatayon. So wala buot pasabot nga mo ato ang ampuan mo atong giludan-ludan, kundili pinaagi sa iyang kamatayon dito sa cross kay diha man siya nagpakamatay. So atong tiwason sa pagbasa sa Galatias 3:14 man to na 14. 13 man. Galatias 3:14. Gihimo kini ni Kristo ang pagpalansang sa cross aron ang panalangin nga gisaad sa Dios kang Abraham ikahatag ngadto sa mga dili Hudiyo pinaagi kang Kristo Hesus aron kita makadawat sa espiritu nga gisaad sa Dios pinaagi sa ato ang pagtuo. Diya sa paagi sa kamatayon ni Kristo sa krus, nahimo kining simbolo sa atong kaluwasan. So mo na mga tubag nato sa atong ugnay mo pa nato. Simbolo siya sa atong kaluwasan. Mabasa siya sa 1 Korinto 1:18. Alang kaniadtong nangawala ang suyan sa krus binuang. Apan, alang kanatong linuwas, kinigahom o kaalam sa Diyos. So, kung sila nagbinuang, nga kita kay ako amang gikuan, alang man sa kita nga niluwas. So, gahom ka na. Kaalam gikan sa Diyos. Busa, mga kaigsuunan, klaro kaayo nga diin kita nga ang krus kaalam nga gigamit timaan sa atong sumusunod ni Kristo. So diya sa atong pagpangulos mo ang kaalam nga gigamit ni Jesus. Nga kita nga sumusunod ni Kristo. So mabasa po nato diya sa Ebanghelyo ni San Mateo 16:24. Si Jesucristo miingon, kung ang usa ka tawo buot mahimong akong tinun-an, kinahanglan dili siya magtuman sa iyang kaugalingon, pas-anon niya ang iyang cross o musunod siya kanato. Klaro kaayo nga pinaagi sa cross ni Kristo nga kitang mga tawo buot nga mahimong mga tinun-an o atong pas-anon ang atong cross nga diin kita musunod kaniya. So pas-anon nato atong cross katong mga problema dili gid ta angay mo lingkawas anang atong cross nga bugat kay nga ato ang gihatag. Kaya diya sa pamaagi kay bugatan na ta, so magampo ta sa Ginoo para kung unsa atong pangayoon iyang ihatag. Diya sa mubo nga pagampo mo ang atong pagpangulos. Kabaluman ta sa panahon karon nga daghan ang dili kauyon sa cross ni Kristo. Ilabi na sa uban natong mga kaigsunan nga nahilayo sa atong pagtuong Katoliko. So klaro kayo no, di ba? Daghan kayong mga kaigsunan nato karon, katong mga lalaing mga sikta. Kay diya sa Filipos 3:18. Gisultihan ko na kamo niini sa makadaghan. O karon, sublion ko kini pag-ingon uban sa mga luha. Dunay daghan nga nagkinabuhi sukwahi sa katuyuan sa kamatayon ni Kristo sa cross. Kay ang cross nagpasabot sa bagong kinabuhi uban ni Kristo. So mabasa nato na siya sa Galatias 5:24-25. Gilansang na diha sa cross sa mga tawo nga iyan na ni Kristo Jesus ang mga tawong
tawhanong kailibgon o mga lawasnong pangandoy, ang Espiritu mao'y naghatag kanatong kinabuhi. Busa, pahariyo na to siya sa atong kinabuhi. So, kinahanglan yun diya sa ato ang pag-ampo na atong pahariyon si Kristo sa atong kinabuhi. Pariya sa gisulat ni San Pablo nga nagpasigarbo siya sa cross. Mabasa na to na diha sa Biblia, Galatias 6:14-17. Apan alang kanato, nagpasigarbo lamang ako sa cross sa atong Ginoong Jesucristo, kay pinaagin sa iyang cross, patay na ang kalibutan alang kanako, ug ako patay na alang sa kalibutan. Dili mahinungdanon kung ang usa ka tawo tinuli ba o dili. Ang mahinungdanon mao nga siya bag-o nang binuhat. Alang ni adtong nagsunod niining lagdaa, panghinauton ko ang kalinaw o kaluoy makuban kanila o sa tanang katawhan sa Diyos. Sa katapusan, manghinaot ako nga wala nay untay magsamo kanako kay ania sa akong pagkaulipon si Jesus. Busa diay kita magpasigarbo sa krus ni Kristo kay sa katapusan ang atong mga ulat nagmatuod sa pagkaulipon ni Jesus. Kay ang krus nagpasabot sa bag-o ng kinabuhi uban ni Kristo. Mao diya sa atong pagpanguros uban atas ni Kristo. Mao nang kinahanglan nga ato jung gamiton ang ato ang pagpanguros. Kay diya sa daang tugon, gisugo sa Dios nga kining mga timaan ipabutang isip paghandom sa kasuguan sa Dios. Makita na to, mabasa na to diya sa Biblia, sa Deuteronomio 6:9. Itudlo kini sa inyong mga kabataan. Hisguti kini kun anaa kamo sa inyong balay. So unsa man atong ihisgot kun ata ato ang mga bata, kinahanglan tudloan nato sila sa panguros. O magpanaw kamo sa dayon ninyong katulog o sa pagmata ninyo sa buntag. So diha sa ato ang pagpanguros, diha sa atong pag-ampo, kinahanglan gyud ay nga ato ni siyang gamiton. Ug ibugkos kini sa inyong mga kamot, ingon nga ilhanan, ug ibutang ingon nga timaan diha sa inyong agtang. Isulat kini diha sa haligi, sa puntahan, sa inyong balay, o diha sa inyong mga ganghaan. So, sa mandong atong ipang butang, mao ang cross, ano tanang binita. O, pwede ibutang nato sa atong mga pertahan. Isip, simbolo. O, dugang pa diha sa atong pagpanguros, atong ipatik nga mao ang sangalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. So diha, mabasa nato sa Mateo 28:19. Kitang mga binunyagan man, busa, nag-uban kanunay kanato ang Ginoo. So kitang mga binunyagan. So kinahanglan jud atong pabunyagan atong anak aron mauban kita sa Ginoo. Kay diin kita nga maghisgot sa kabubuton sa Dios, busa ang kalig-on sa kahulugan sa pagpanguros, biblikanhon nga atong gisunod dili kay tinumo-tumo lamang. So diha sa atong pagpanguros, krus ug ang pagpanguros, biblikanhon nga atong gisunod. So gikan sa sinugdanan hantud karon.
Mao na nga dili lang di ay minaumao or tinumo-tumo nato ang ato ang panguros. So klaro na jud kay na mga kaigsuonan. So ato nang nasabtan kung unsa ang krus ug ang pagpanguros. Karon ato namang nasabtan nga ang pagpanguros mao ang pinakamubo nga pag-ampo. So mao jud na diha ang krus. Kanang diha sa atong pag-ampo pinakamubo nga atong gamiton. Unsa may mga atong buhaton diha sa atong pagpanguros, manguros ta inig mata, dayong katulog, diha sa atong mukaon, sa tanan unsa natoy buhaton maskin asa dili nato ikaulaw sa makarinderiya sa sakyanan nga kinahanglan jud ta manguros dili nato ikaulaw nga kitang mga Katoliko manang manguros ta maskin maligo magpasalamat para naay mga daotang espiritu mahawa to siya kay ato man gigamitan nga pinakamubo nga mga pag-ampo. So mao na diha nga dili kay mulakaw inig kanaog o sadya sa akong paglakaw mukanaog sa balay o sa pagbiyahe dili ikaulaw ang pagpanguros katubangan sa mga tawo so dili na ka maulaw kay nanatay ika sulti karon sa mga naminaw karon ato namang nasabtan ang tanan o klaro o naay mga pangutana pwede nga mangutana o asa dyan nalibgan nganong na ay krus o ang pagpanguros. Mga pangutana, saan ni Brad? Wala'y pangutana o nasabtan?